Ayaw, di ma. Sus, grabe ihaw, hambon man kayo. Huwagin na dito, Diyos mo kayo doon. Mao din ni parke piti paulin di ay. Daghana nag-checks din no. Sus, layo ra man kayo dito sa bukid nga mga unggoy ro. Kita na ko dito. Kung ikaw ang palang nako bro. Bang. Niagay lang kong tuig magsursuro ko rin. Ito pa kumutom yaw eh. Doon, be. Doon. Ikaw, Day. Ya, agyon na to na siya diha. Agyon na to na siya diha. Aw. Wala si Joy na. Aw, sige. Ari lang sa ko kay magpaabot pa ako yan. Gusto na ulit yun. Grabe, agad uy. Kaya naging kwapa rin eh. Karang ba't yung kamantay ni Nabay tagad? Magpaghimura matag maayon eh. Mara tagatan og salida. Ayaw, di ma. Sus, grabe ihaw, hambon man kayo. Huwagin na dito, Diyos mo kayo doon. Sus, grabe yan akong paa. Dagko mo kayo tiyan. Pastilan ko madakugan ko ato. Latadyo ko ato. Murang ko katakas pitok buntod. Bawa ko lubot ko sa. Hey, namay nagpanaw si R. Uy, mo na itong gabay lawas. Sundan. Nag-CR yun. Pastilan. Ano magduwa ka mo? Namay kuyong sa sugo. Uy, hinanay ko yung liwas. Liwas ka sa liwas. Gusto mo ka dili. Paro dia, sa liwas. Mangihita ko ba? Lili di ka talakot. Wala ha? Action! Ay, hala. Sus,